Sudaan paniud to kay wa na tay kwarta na. Pansit Canton. Sudaan na mong paniud to. Di apoy ganas nga gigisa oh. Ito na ta. Ano yung luto bahaw? Dati. Ganas. Ano maganas na? Togo. Nga na ta. Ginamos. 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 Tapos luas. Sorry, ganas. Hindi lang nakita, Bing. Sabi na eh. Ito na, Bing. Anong kita? I-plaster na. Stop saan dyan mo i-plaster. Dito po. Kani may plaster na skoda. Kani kanu mo ganas? Ha? Dan ganas. Amin na lang ganas. Pisa mo na tubig. Ano ba? Magkuhan. Di mamataba ng ulan. O ano no? Sobrang itong ate. Biglang nga. Ikaw mo kaganas ate? Ina po natin, kanding ba? Kanding ba? Ano ka sagbot?
Okay. Ilekan ra ba ka? Meron na ka na. Men. Ilan na ka minuto din sa nagon. Ay, Hmm. Mga sabon. Eh. Ginamot. Namuwahay ng ginamot. May asukal. Lagyan na mo. Buta nga asukal nila ginamot. Kami na. Kami. Di pati ah. Ikaw din.
Papadad ka mo kuya? Ako na siguro. Ano bang telepon? Tanawat eh. Tanawat. Labi ka na bing. May pangawon. Kanang sabaw, kanawang na. Hello? Ako man. Sayang mo naman na. Nahinog naman. Taklo bisa bing. Nanahorot? Nakaraos din kahit ganas sa gigisa o noodles o ginamas. Ang ganas ito sila ginamas. Thank you for watching.